Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Mayong adlaw, mayong gabi nga natong tanan no. Karon no mag-upload ta og kini ang akong soliran. Ang letter sender karong adlaw no si Salo, taga Sambuan, Cebu. Punto legal ang iyang soliran ug karon di ta maglangan. Nia ang kini ang akong soliran nga ang sender si Salo. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Salo, 35 anyos. Minyo ug may duha ka mga anak. Taga Sambuan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga akong napalit. Ingon man sa akong kaminyoon. Aron inyong isabtan, sugdon ko sa diyang ulitaw pa ko o nakapalit ko 5 ka ektarya nga yuta. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Believe yun, Miss Papa ni mo dong. Kaysa kalinghod pas imong pangidaron, nakapalit ka yun og yuta nga 5 ka ektarya. Oh, mao gyud anak. Asawa na lang joy kuwang nimo. Sige lang pa. Paabot na lagi na pohon. Kaswerte ka sa imong mahimong asawa dong no. Kay kugihan ka man. May lang unta pod mga swertehon ko sa akong kaminyoon pohon. Kung moabot na ko anang punto ha. Unsa? Muadto kag Cebu City? O ma, gusto ko mangitag trabaho dito. Uy, kano mangita pa man kanak? Uy, nga naamang kay uma. Kaysa na malay magtikat sa imong uma kung imo nang biyaan. Magkuha ra kog tawo para ana ma. Gusto ko nga mangita kog laing kapangwartahan. Gawas ana. Aw, kung maminyo ka dong. Swerte kayong babae kay di mangyud magutman. Kung maon na. Pag-amping dito ha. O ma, salamat. Amping sa mo din ha, ma? Pa? Sige. Helper ka na ako din sa restaurant. Makasugod na magkakadayon. O sir, makasugod na dayon ko. Okay, sige. Ugma dayon, duty na ka. Salamat sir. Daghang kay salamat. Bago ka din ni bay? O bay, taga-probinsya ko. Mo de. Ako din si Salo. Ikaw bay? Tawagan ko kandot bay. Uy, bay. Sugo ka. Nakita na ko ni mo ba oras atong bakante. Murag pirmi kang dunay lawom nga ginuna. Oh, pasensya na bay. Naghuna-ula lang ko kung unsa ka ano kung magnegosyo kog ako din he. Ha? Total, kay bawo naman ko unsa sa paghimog mga putahe. Paghiwag mga lamas. Sa may negosyo mo? Gusto unta ko nga magnegosyo ang gitawag nila pungko-pungko bay. Oo, bitaw bay. Nindot ang negosyo. Kay pangmasam ka na. Ang problema lang na kung asa ka napita mo pisto. Dinidong. Sakto ka ingon ngutana ka dining dapita. Kay dining dapita, agianan gyud nig mga estudyante dinhi ug daghan sad ang mga bahay dinhi. Daghan sad mo agi dinhi nga mga trabahante. Mauban lang? Tiksan ako ang tag-iya dinhi dong ha. Akong ingnon nga moabang ka. Sige dang, palihog ko. Ma'am, dali mo. Init pa kayo nga itong ginabot din he. Dali. Hala ka nindoy. Oh, di, ma'am. Dani pungko-pungko din niya. Kilay mo ginabot ko yan. 25, ma'am. Ang mukhaon ko kuya. Doon niya kapuso ha, palihog. Sige, ma'am. O, kamo din na. Mari ka na
adlaw na gyud ko ini dinhi da. Ikaw daw. Paborito gyud kay nina kong pungko-pungko. Sakto di kayo nga dinhi ko magpwisto, ma'am. Ay hala. Manghipos na ka kuya. Na, baguhay pa kayo nahurot ang akong tinda, ma'am. Saya nga, wa ka makaabot. Ay, sige na lang uy. Napabitoy ugma. Lain na lang ti kadaan, ma'am. Ing na lang kog pila ka buok. May pa. Sa di mong pangan kuya. Salo, ma'am. Ako ba day si Eva? Minya na ka kuya? Wa pa, ma'am, oy. So, pwede pa data? Ah, ha? Pag-una, kusog kay ning magbugal-bugal si Eva nako. Hangtod nga nagkasuod ning duha. Dili nako ikadinay nga dali ra gid nga higugmaon si Eva. Tungod kay simple lang siya. Hangtod nga bidecide ko nga ako siyang panguyaban. Kaluoy sa Ginoo, wa ra masag ko niya paantusa og dugay. Human sa duha ka tuig namong relasyon isip man nag-uyab, nagpakasal dayon mi. Unya, nagsabot nga adto na mapuyo sa ilang probinsya sa Asturias ug hangtod nga nakabaton mig duha ka mga anak. Ug unya, mopalit ko usa ka hektarya nga giyota day. Naman ko'y nakitaan. Oh, sige dong, may noon na. May tuod na da ka investment man paghapon na, di ba? O lagi. Para sa pohon, dili magkalisod-lisod ang atong mga anak ba? Palanglit, managko na sila. Sakto din ang imo dong. Maong swerte yun kay ko nimo, uy. Ingon man ang atong mga anak. Maswerte ko ninyo, day. Unsa? Mobalik ka syudad? Oo, unta, day. Pero nga naman, naraman tay tao dito nga mo'y atong gisugog paliog sa atong negosyong pungko-pungko. Lamang ko kuya nakit ang ganindot nga pwesto dito, day. Nga maayo para pangwarta. Mao ba? Mauntay akong plano. Weekdays mo ato kog Cebu. O niya, idi ka Biyernes, sa gabi o biyahe ko din paingon din sa ato. Oh, ikaw good. Kung unsay tan-aw nimo nga makaayo dong. Salamat kay day. Maayo kay nakabisita ka karon din hibay? Ako pa'y dili nga kadaasa ka mag-ablig negosyo. Suportam dyan ko nimo. Salamat bay. Sa kagrabiya ko gihanan nimo bay eh. Murag badato dyan kayo ni ba? Mas maayo nang i-grab ang opportunity bay. Unya palambuon. Bahala ginagbay lang. Basta kanunay. Business minded dyan ka bay na. Pero mayo kay nisugot imong misis no? Nakasabot naman siya bay. Para ramasa din nila ang akong gibuhat. Day? Niyan ako, day. Ngit-ngit man. Asa man ka sila? Mangutan ako sa silingan, be. Basig na ibaw sila. Ay, wa na din hidong, uy. Gitaban ni mong asawa, kuyog ang imong mga anak. Unsa noy? Mao na lay misugat nako nga balita pag uli nako nga miduwa og laing team ang akong asawa ug gidapa gyud ang among mga anak. Unang pangutana. Bisan unsaon nako pugos ang akong asawa, pero dili na gid siya mobalik pa nako. Pero isip amahan sa mga bata, maghatod gid ko nila og grocery, ingon man financial support kada buwan. Mao ba gid ni gimando sa balaod? Ikaduhang pangutana. Mao'y gusto sa kong asawa nga ibaligya ang usa ka hektarya nga yuta ug tungaon kuno namo ang halin sa yuta. Mapugos ba ko niya sa pagbaligya adto? Ikatulong pangutana. Mao'y gusto sa kong asawa nga ibaligya sad nako ang 5 ka hektarya nga yuta nga kung buto na unaon.
Sa ako nakapangan ang titulo og tax declaration adto. Makapanghilabot ba gid siya nga napalit man to nako sa ulitaw pa ko? Ikaupat og katapusan. Pwede ba nako makiha ang akong asawa sa iyang gibuhat nga pagkuyog sa laing lalaki? Unsa may pwedeng ikaso nako niya? Pwede ba sa kumaka-file og full custody para sa mga bata bisag below 7 years old pa sila? Dili man ko komportable maghunahuna nga naanay kaipon nga laing lalaki ang ilang inahan. Ilabi na kay pulos pagid mga babae ang akong mga anak. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Salo. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. ni Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related nga mga problema. Ay na ninyog dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Ginawot unta nga matag adlaw na mo'y makuha nga inspiration, kadasig, pinaagi sa pagpaminaw sa dili lang sa live story sa ato ang letter sender, kundi sa mga tambag nga gihatag nako Attorney Elaine ug ni Dr. Rene Obra. Yes. And a big shoutout and thank you di ay sa tanan mga nag-like ug nag-follow ug naminaw sa ato ang programa dili lang sa ilahang radyo but pinaagi sa YouTube ug sa Facebook account. Yes. And a big thank you also sa mga nag-like ug nag-follow na to Doc sa Yes. ato ang mga Facebook account nga Elaine Tantenko Bathan. Please Og like and follow. Dr. Rene Obra, no? Yes. And ang ato ang Atong makuto nga pagtulunan karong adlaw, Attorney, is Yes. life is about balance. Be kind, but don't let people abuse you. Tinuod. Bitaw na uban mga imong tagaag kamot hasta imong bukton ko Ako Doc, guilty tukbon. kay ko ana Doc nga kanang Oh. grabe mo na ako ang weakness nga kanang mo give kay ka too much Doc unya kanang mabusaran manggug ka. Mabusaran ka. Dili manggod ka kinahanglan nga tubi ni usay magpangikog na nung kang di ka kahatag o di ka katabang nga dili man na Oo. ingon ana dapat. Sumuhatag kag ka 99 kahigayon, ya di ka muhatag og kausa kahigayon. Bati na kay ka. Bati na kay ka, di na ka muhatag. Manghulam sila Di nimo ka nya di man muhatag. kabayran Dok unya inig paningil nimo ikaw may ngilad. Ama ka na, talking about huwam, ako kay ka-share ato nino sa akong experience sa kinabuhi. Yes. Ayaw mo pagpahulam og kwarta sa inyong mga parente. Ako malikon. Actually asa si mo mga Ayaw mo pagpahulam og kwarta sa inyong mga parente. Kung na kay kwarta, tagaay na lamang. or maski si mo mga amiga Dok. Bisan sa mga amiga, no? Oo, Kay mo na maaway sinugdanan sa away. Kay inig paningil nimo Dok di man. Daw, daghanang rason. Nga ikay bati kung naningil ka, grabe pud nimo, di ba? Oo. Mao na din ha. Mao na. Ilahang Dili ka magpahuwam og kwarta sa imong mga parente, kundi tagaay na lamang. nga og kanang amount nga dili ka magsakit nga pwede nimong malimtan. Oh. Ako inaana naman lang ko usahay Dok nya kanang ay sige na lang. Basta kay dili lang kay pudag ko kay mga kantidad Oh, pod. oh nya nara nimo ulian ko nimo di nya murang kasagaran di man. Sige na lang. Sige, Oo. okay sa may ato ang kanang big greet. Nakoy akong itubangan din mga listahan nato ni, no? Yes, Doc. Taga San Francisco, Southern Leyte. Na dili ni sa Yes. San Francisco, California. Ha? Southern Leyte. Southern Leyte, no? Ako ginigatubangan karon. Na nagpadaan ako ani mga pangalan, no? So regards nyo diha sa San Francisco o sa the whole of Panaon Island, no? So Dr. Max Robin, Vivian Gonzales, mga Tiason ug Dagami family, Trinidad Tulibas, may Bilin sa Sastisas, Claire Puguso ug Maricel Sulimni.
no? O, na nag-text na ko na si mga Dayok family diyan Yes, sa hello. San Francisco, Southern Leyte, no? Yes, greetings inyo Alright. din ha. And letter sender karong adlaw At ang do. letter sender kong lawa, si Salo. Si Salo, pila edad 35 years old, minyo. May duha ka mga anak na taga Sambuan, Cebu. No, regards dia ni Reverend Father Ray Cue, mga Libradilla family. O katong si Dexter, Lubicyo, ang sa apelido ni mo di Koy. Kauban ako ng kanta dito sa Handurawan nitong Valentine's Day, no? Ninduta mo si Uy, wow. Cindy Javier diya sa Mualbual, Sambuan area, no? Nindot kay mga tingog ni sila to no? So, punto legal ang Letter sender nato karong adlaw si Salo. Salo, no? So, unang pangutana ni Salo ato no? Yes, Doc. Bisan nung saon akong pugos ng akong asawa, pero dili nagyud siya mubalik pa nako. Pero isip amahan sa mga bata, maghatod gyud ko nila og grocery ingon man financial support kada buwan. Mao ba gyud ni gimando sa balaod? Yes. Maayo sa ni siya kay mo volunteer gyud hatod. Responsible husband and father. Oh, ang uban maglikay-likay magpalit og bugas. Basin pa malumo ang kasing-kasing sa imuhang asawa. Bitaw. Sir Salo, sa imuhang pagkuging nga magsige gyapon kag hatod og suporta, ayuda ngadto sa imuhang mga anak, no? Of course, naka-benefit man pud imuhang asawa ana unsa kay nahitabuan ni nila nga nuwa naman mo nag-uyon, pero naamang gyud usay na anak gyud nga panghitabo and sakto nang imuhang gibuhat nga nagpabilin ka nga amahan o nag-recognize sa imuhang obligasyon paghatag og support. And as I said before, ang kaning support dili ra gyud ni kabahin sa kwarta nga ihatag. Pwede gyud pod in goods or in kind, no? Nga kaning mga grocery, di man na kinahanglan nga kwarta unless tuition fee aw kwarta na, pero mga pagkaon padala gyud og ikaw pod mismo ang mupalit, mga diaper baron or mga gata sa mga bata kana, that is still support that is to be given ngadto si imuhang mga bata. So mo gyud na pod and mo gyud na yung gimando sa balaod kay maski pagbuwag mo sa imuhang asawa nagpabilin man nga obligado ang usa ka bana no sa paghatag og spousal support o child support. Sali pog di Lagi. malumo ang kasing-kasing ng mong asawa. Naghatod nimo og support sa imong mga bata, smiley po di mong asawa. Correct. Di kay magbugot mo ka mulakaw lang kadayon. Correct. Ngayon lang, good morning, ex darling. Unsa may tawag? Good morning, X. Good morning. How are you today, X? Gwapa lagi karon, X. Kumidya ba? Pikipiki po gamay din na. Sa ka ay. Inagtunol nimo sa bugas, igo-igo po dog imong siko po sa iyang kilid good pod. Alright, kaduhang pangutana. Maoy gusto sa akong asawa nga ibaligya ang usa ka hektarya nga yuta ug tungaon kuno namo ang halin sa yuta. Mapugos pa ko niya pagbaligya ato. Pabaligya ang iyang hektar nga yuta ato ni. Pila makay halinon ani balo, salo? Ilahang yuta dili gid ka mapugos, pwede iyahan na lang bahin kung conjugal na siya nga property, pwede gid po di man gud na you cannot manggod kung conjugal siya nga property, di man gud nimo pwede ibaligya without the consent of the other spouse, no? So mao nay problema, mo nay ato ang concern din ha. So on our end dapat ang unsay tawag ni mo ani, need gyud sila nga mutando sila man duha dapat ang mupirma pero niya gibaligya ang iyahang share pero mo lagi na mo concentrate gyud gihapon so di gyud kay conjugal man siya nga property. So, tunga sila tani, tunga sila. Tunga mo sa halin sa inyong 1 hektar nga yuta, no? Ikatulong pangutana. Mao po'y gusto sa akong asawa nga ibaligya sa daw nako ang 5 ka hektar daghan sa yuta ninyo ay. 5 ka hektar nga yuta nga kung buo tunahon sa akong nakapangalan ang titulo ug tax declaration adto. Makapanghilabot bagyo di ay siya nga napalit man to nako sa ulitaw pa ko. Unya, kung wa mo'y prenuptial agreement under the family code manggod, ang inyuhang property relations is governed kanang by kanang gitawag nato nga absolute community of property. Unsa man ang absolute community of property? Ang pasabot
pasabot ana, kung wa mo'y kasabutan, no, as to your property agreement, sa inyohang kaminyoon, usa mo na minyo, no, meaning to say, ang tanan nga imong gipanag-iya sa ulitaw pa ka, o siya pagkadaga pa niya, inigminyo ninyo, inyo nang gidasod sa kamang minyoon. Mao ba? Attorney? So, what's mine will now become ours. Yes. So, So, daghan siya utang sa ulitaw pa siya to ni. walay labot ang liability. Ang assets ra. Ang asset na day. Pero og ni benefit pod ang liability sa pamilya kana mubayad pod ang pamilya. Pero kung pananglitan ang kaning yuta no, gidani mo so nahimo na siyang gitawag na to part of the absolute community of property. Nahimo nang ang imong gipanagtiya pagkaulitaw na panag-iya na ninyong duha pag-aydo ninyo. Munang swerte kag imong maminyuan yutaan. Pagkaulitaw o pagkadaga niya nya wa mo'y kasabutan or kanang prenuptial agreement absolute community of property gyud na siya. So actually dili ka mapugos unya kanang mahog gyud nga naa sad say katungod to that extent, no? Na siya katungod. Yes. No? Kay gingon As natin wife. ni kung unsay imong mga asset, madana sa kaminyoon. Pero ingon ni attorney, kung unsay imong mga utang, di madana. Yes. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Pwede ba nako makiha akong asawa sa iyang gibuhat nga pagkuyog sa laing lalaki? Oy, kuyog daiglang lalaki nang dula dinig laing team day. Unsa may pwedeng ikaso nako niya? Pwede ba sad ko mo file og full custody para sa mga bata bisag below 7 years old pa sila. Dili man good ko komportable magunahon na nga naan nay Di ka ipon. gihakaipon ang nga laing lalaki ang ilang inahan ilabi na kay pulos pag yun mga babae ang akong mga anak. Ang kaning paghatag yun na to og custody, no? This can be agreed by the spouses gyud unta. Unya especially kung below 7 manggod ang priority sa custody sa mama. Unless for some mga prevailing na mga circumstances nga ma-analyze sa korte nga dili gani siya maayo nga adto sa mama, no? Then pwede gyud pod mag-granted to, pero umuabot na ganig city ang bata mahimo na gyud pod mo pili, or pwede gyud mo magsabot nga mag-joint custody lang mo. Pila ka adlaw nimo, pila ka adlaw niya, Pasko ana nimo, New Year ana niya. You know, and it's better that way nga mapasabot ninyo, mag-sit down mo, no, nga di lang mo mag-away, di na mo kinahanglan mo adtog korte na para dili mo magkalalis ba kay ma-affected man gud pud ang bata. And you also respect also the choice of your children, no? Kay dili ra baya kamo ang naasuds kaminyoon aning apektado sa inyong pagbuwag. More important no, ang mga bata baya ang apektado. So paminawa pud unsa pud ang ilahang gusto. Kay di man pud pwede nga anha ra gyud na nimo nya magdako pud silang way mama, di pud pwedeng way papa, wa kaila silahang papa. So balansihon gyud na ninyo, no? Mo bitaw na at the end of the day mo giingong dok nga ang magbuwag ba ang luoy ang mga bata. Mga loy ang mga bata, no? So ang child custody naman sa mong lecture sa classroom attorney, no? Will be given to the mother below 7 years old. But kung ang mother has some problem, physical and psychological incapacity siya, for example, ang korte mo decide kung asa man i-grant ang custody sa bata. Maybe to the father or to the next in kin, no? Correct. Correct. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod. Nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.